ni Kristo diha sa kinabuhi sa pagkabanhaw lamyon ang kamatayon ngadto sa pagdahugan nato nga mga magdadawat sa kaayuhan sa kinabuhi sa pagkabanhaw ni Kristo ning gustuloha pareho rag kahulugan sa pagkabanhaw ng pagdaog. Ang pagkabanhaw mao'y pagdaog sa kinabuhi batok sa kamatayon. Sa lamyon na sa kinabuhi sa pagkabanhaw ni Kristo ang kamatayon nga naa ang dili madunag ang pagdunag. Ang kinabuhi mao ang Dios ng elemento, ang Dios mismo man ngani nga gipaambit nga sa espiritu. Ang pagkadili madunag may resulta sa kinabuhi nga nisuro sa atong lawas kun mausab na ang